Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Unsa gina? Nahulog na sa pagkakabot sa kapatilan sa espiritual ang traidor nga Mr. Agapito Pitoy patay. Ipapatay! Senyor Pina, Oya kong mando nga ipapatay ang traidor nga si Mr. Agapito Pitoy patay. okay, Supremo Pinay. Ipaibaw rayos kapatiran sa espiritual ang iya unyang kamatayon aron dili sundon sa uban ang iyang kamaluibon. Nahimo siya dako opisyal sa Lowell Chambel sa Council of Faith. Pero siya traidor ba? Ipapatay si Mr. Agapito Pitoy patay. Mo kay mando gikan sa talahuron nga Supremo. Krisha, gipatay ang inilang negosyante nga si Mr. Agapito Pitoy patay. Unsa? Higala siya ni Papa Minard. Nakaila kasab niya, di ba? Oo, higalasab ni Mami Rolaida ang maong negosyante nga kipatay. Si Mr. Agapito Pitoy patay. Unsa kay motibos pagpatay? O kinsay nagpatay niya? Chomari na hadlok ko. Nabalaka ko para ni Mami Rolaida. Krisha, Dili ka nga. Nga patay na sabning kayo na nga ako, Mami Rolaida. Hello? Hello? Kinsa ni? Karon di ka mo tingog? Hello? Sembergwenza! Kinsa ni? Pagpaila kung si kinsa ka, kay wa ko mahimuot sa imo karong gihimo. Sembergwenza! May adlaw kraon niya nga mailhanti ka kung si kinsa ka man. Nakaila ka ba nako? Nakaila ka ba nako kung si kinsa ko? Ha? Nakaila ka ba nako? Tubag ako! Tubag ako! Sembergwenza! palabya sa pikas ni mong dunggan, Paminard. Nasuko ko. Dili ko gid siya mapasaylo kung si kinsa ba kato siya. Nagbayad siya sa iyang kaway respeto nako iyo. Kalimtigan ng bahina, pa. Naging mga tao nga ingon niya na. Ilabi na og naligsan nimo sila sa unang mga panahon. Oh, wa ko'y nasadaan. Wa iho Jomari. Inaot pa unta, Paminard. Inaot pa unta. Napagari ko'y problema bahin sa abogadang si Rolaida. Nidugang pa ang samukan nga misteryosong kolar. Nadlo ka, pa? Wa iho Jomari. Wa yun ako mahadlok. Bisan pa ug magpaila sa kanako. Kung wala lagi kay tao nga nasadaan kaniya to, dig ka angay nga mahadlok, pa. Sila mo'y angay nga mahadlok nako. Kaya siguro ko nga ang mga naghatag karon og labad sa kung maong mga taong buot mo angkon sa sagradong tatak sa pagkadisipulo. Sagradong tatak sa pagkadisipulo? Oo, iho Jomari. Daghan ang gustong mo ilog sa hinaguan sa atong mga katiguangan. Paminard, Kung ang mga Benavides naghupot sa manuscript gikan sa karang sinuwat nga iya nga ni Enoch, may laing punduksab nga naghupot sa karang sinuwat nga iya ni Jasher. unsa? May nahanaw sa day nga libro ka ng Jasher? Nga wa maapil sa pagkapatik sa tong Biblia karon, Paminard? Oo, iho Jomari. Wa maapil tungod kay may huhungihong nga may sikretong gitago ang mga libro. Mao'y hinungdan nga giwagtang o gituyo kini pagtago. Pero nga naman, pa. Unsa man ang hinungdan nga
Apil man kini nga wa mapatik sa opisyal nga Biblia nato karon. Paminaw, Iho Jomari. Kay suginlan ko ikaw. Sigon lang sab sa akong nasayran. Paminaw. Ang Book of Jasher, kung sa pinulungan sa mga Hebreo, Sefer HaYashar, usa ka misteryosong libro nga taod-taod ng ginibatihan sa mga Bible scholar, religious leaders, o mga historians. Mao ba day? Paminat? O Iho Jomari, ang punga Jasher nagikan sa pinulungang Hebreo nga Yashar. Amo ti pasabot, maong nga makatarunganon, usubay sa katarungan. Ang Book of Jasher, nagpasabot nga libro o basahon sa katarungan. Usa ka titulo, ganaw nagpaila sa usa ka moral, o balaang kasulatan, nga puno sa kabutihan o leksyon. Apan dili kini basta-bastang panganlang. Paminat. Ang Book of Jasher, magkaduha kay gayon nga gisgutan diha gyud mismo sa Biblia. Asang dapita gihisgutan ang The Book of Jasher pa? Ang una, sa Josue 10:33. Kundiin gingon nga, wa baday kini may sulat sa basahon ni Jasher. Kini kundiin gipahunong sa Dios ang adlaw ug ang buwan aron tabangan si Josue ug ang mga Israelita sa gubat. Usa ka gamhanan nga panagtagbo kadaw sa adunay mas laom pa nga pagpasabot nga makita kuno sa maong libro o basahon. Unya, ba? Ang ikaduhang paghisgot sa maong pangan, asam sa dato mahimong ibase? Ang ikaduhang paghisgot nini na makita sa ikaduhang Samuel 1:18. Kini human sa pagkamatay nila ni Haring Saul ug Jonathan. Si David naghatag og pagsaludo agi og pagtahod ug gimando nga itudlo sa mga anak sa Huda ang awit ug subling gipamong nga kini nahisulat sa basahon ni Jasher. Nga ang buot ipasabot nga sa panahon nila ni Josue o sa panahon ni David, ang maong libro sa kasaysayan diha na kini o giila isip usa ka kasaligan kaayong kasulatan. Apan ang pangutana pa, kung ka ng Book of Jasher, nga imong mismong gitumbok sa Biblia, nga nung wa makana sa mga libro sa balaang kasulatan, nga atong giila o gitamdan karon. Nga nung wa maapil sa pagkapatik, isip apil pagkabalaanon sa balaang kasulatan. Ambot. Ay, susama sa nahanang basahon ni Enoch. Yawa mahiapil sa Biblia. Ang The Book of Jasher, dili sab kini bunga lamang sa iminasyon sa usa ka propeta niadtong mga panahuna. Paminat. Dili kini modernong imbensyon tungod kay naay klaro ug tataw kayong mga ebidensya. Nga kini kabahin sa masalapad nga kasaysayan sa unang mga Israelita. Kung mao na, sama sa mga karaang dugo sa mga Benavides, nga nangita sa nahanaw nga libro ni Propeta Enoch. Ning panahon na sab karon, dunay mga kaliwatan o pundok nga nangita kung asa na ang The Book of Jasher. Giisip sila nga kaaway kay mga antagonista sila. Apan man nagsamang kulto nga iya sa dautang manulunda ug nagsimba sa Antikristo. Hinay-hinay na ng imong sinultihan, Jomari Buenavides. Sorry gid kayo pa. Pero nisulti lang gid ko unsay tinuod. Usa ka sikta ang kapatiran sa espiritual ug dili kini kulto. Paminat. Di gid siya mudawat sa titulo nga kulto. Apan maukray tinuod, wa ilha sa Christian churches ang sikta nga iyang giingon, ang kapatiran sa espiritual. Nga sa ato pa, nasunod kini sa kategori isip usa ka kulto. Ikaw na'y bahala rin ha, Ingracia.
Aasa man di ay ka, Sir Maynard. Budalikyat ko dito sa lungsod sa La Tierra. Mauba di ay, sir. May asikasuhon ko dito. Ya importante yun kayo. Sige, sir. Wa na'y problema. Paminaw ingrasya. Unsa man na, sir. Kinahanglan nga way bisan usa kanila ni Iho Jomari. O baka nilang maki nga magkasuod sa akong lawak. O baka sa akong mini library. Oh, sir. Hugot ko sab ng ibaod kang dumaki. Ingrasya, kung dili gyud kapugnan ang akong uniko iho, murag siya gyud unya mo'y magdakar ako sa kapukanan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!